Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga kaigsuonan, anian na kita sa katulo nga misa nobinaryo para sa atong pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Karong hapon na usab ato nang gisaulog ang piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoo. Ug bag-o kita magpadayon niining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. Tunhay ug mga kagahom nga Dios, gipaila mo sa solemning paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagup nga mga anak nga nangataw pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinudlo, gikan sa basahon ni Propita Isaías. Ang Ginoo miingon, "Tan-awa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili, o gikahimut-an nako pag-ayo. Gihatagan ko siyag gahom, hatagan niyag hustisya ang kanasuran. Dili siya musinggit ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayod niya ang hustisya. Dili gayod siya mulunga ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan, uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran, aron pagpabuka sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo, sa mangit-ngit nga bilangguan." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bendisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Bendisyonan sa Ginoo ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi sa Ginoo sa himaya o pagdayig. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga sapo. Ang tingog sa Ginoo anaa ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa lapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gahamhanan. Harianon ang tingog sa Ginoo. Nagadalugdog ang Diyos sa himaya.
ug diha sa iyang templo ang tanan nagaingong himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono, nga hari sa kahangturan. Bendisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Kinutlog, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi, ang mahadlokon kaniya ug nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pagpakigdait, pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon nga gibuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea, aron mapabunyag ni Juan. Apan dili unta mabunyag kaniya si Juan. Siya mingon, ako ang angay mong bunyagan. Apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasag dilang sa metabo kini kay nining pagiya makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Sa pagkahuman gayod og bunyag kang Jesus, mihawas siya sa tubig. Unya, naabli ang langit og nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati og mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga makalipay kanako pag-ayo.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kanatong tanan. Bisan sa kaulanon sa hapon karon, musangpit kita, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Mga kaigsuunan, pananglit na ay maayong balita nga isulti kanimo ang imong amigo o amiga. Unsay kaha imong bation? Malipay ka, di ba? Malipay. Ang kalipay sa imong amigo o amiga, imo na usab kalipay. O kung pananglitan ang atong pinalangga sa kinabuhi, o isa sa mga miyembro sa atong pamilya naay balatian o gidala nga sakit, unsay kaha imong bation? Malipay kaha ka? Dili. Mubati kita og kaguol. Mubati kita og kasakit. Kay ang kasakit sa atong isig kaingon, ato usab kasakit. Ug ang kalipay sa atong isig kaingon, ato usab kalipay. Nganuman kini tungod kay sulod sa atong kasing-kasing, nahibalo kita nga kabahin nato ang matag usa sa atong kaugalingon. We belong to each other. And we belong to each other because first and foremost, we belong to God. Busa mga kaigsuunan, bisan sa atong nagkalain-lain nga mga kinaiya, sa atong nagkalain-lain nga mga itsura, sa atong nagkalain-lain nga pagtuo, gender orientations, partido sa gobyerno, o estado sa kinabuhi, kitang tanan usara sa gugma ni Kristo. Kitang tanan usara kay Senyor Santo Niño. Mao kini ang kamatuoran nga gipahinumdum kanato sa atong pagsaulog karong Domingo sa piyesta sa pagbunyag sa Ginoo. Kung atong huna-hunaon mga kaigsuunan, dili na kinahanglanon magpabunyag si Jesus. Tungod kay ang pagbunyag para lamang sa mga tao na nagkinahanglan og kaluwasan. Pero bisan pa niini, si Jesus milinya uban ang daghang mga makasasala ug nagpabunyag kay Juan aron iyang ipakita kanato nga gipili ni Jesus tungod sa iyang walay kinutubang gugma nga mahimong kabahin nato ug kitang tanan mahimong kabahin sa atong Ginoo. Sa atong ebanghelyo karon, atong nadunggan nga pagkahuman sa bunyag ni Jesus, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Kini nga mga pulong sa amahan, dili lamang para kay Jesus, kini usab para kanatong tanan.
buot pasabot. Bisan wala pa kita nahimong buutan. Bisan wala pa kita'y nabuhat og maayo sa kalibutan. Bisan wala pa naplastar ang atong kinabuhi karon. Ang matag-usa kanato mga pinangga na nga anak sa Dios. We belong to God. And because we belong to Him, we belong to each other in His body, the church. Mga kaigsuunan, kini nga kamatuuran, usa kadakong hagit para kanatong tanan karon. Matud pa sa usa ka Dominikano nga pari nga si Father Rolando de la Rosa OP. Siya miingon nga karon mas importante na kanato ang pagtuo kaysa atong pagkabahin sa atong isig kaingon ug sa atong Ginoo sa iyang simbahan. Usahay muingon kita, usa ako kadiboto tungod kay mituo ako kang Santo Niño nga akong Dios. Og maningkamot ako nga magbuhat og maayo og mulikay sa pagbuhat og daotan. Pero dili naman ako kinahanglanon nga musunod sa unsay isulti sa simbahan. Kay anyway, anaaman kanako ang Dios. Bisan talagsar ako musimba. Usahay ang uban kanato muingon, usa ako kadiboto tungod kay musayaw man ko ug muhalad pod ko kay Senyor. Musinggit pod ko og pit Senyor. Pero wala nay labot ka ng muhisgot tag korupsyon. Wala nay labot ka ng muhisgot tag pag-amping sa kinaiyahan. Ug di na nato istoryahan ka ng divorce. Wala na'y labot ka ng pagpasaylo sa atong isig kaingon ug uban pa. Nahimo ng mas importante ang atong pagtuo ug ato nang nakalimtan ang atong pagkabahin sa atong isig kaingon ug sa atong Ginoo. Kung kini ang atong pagtuo, mga kaigsuunan, makaingon kita nga ang atong pagtuo na hisama na sa usa ka sari-sari store. Ang sari-sari store nga pagtuo kanang usa ka pagtuo nga pilion lamang nato ang mga patulunan sa simbahan nga atong sundon depende unsay okay ra para kanato. Kung komportable kanato ang pagsimba, musimba ko. Mao kini ang atong buhaton. Kung dili gani komportable kanato ang pagbadlong sa daotang binuhatan sa uban, dili na ni nako buhaton. O kung mahimong sama sa sari-sari store ang atong pagtuo, ato nang makalimtan ang atong pagkabahin sa atong isig kaingon o sa atong Ginoo. Ato na usab makalimtan ang atong pagkabinunyagan ni Kristo. We can become indifferent. We can become spectators of our brothers and sisters. Pero mga kaigsuunan, this is not what our devotion to the Santo Niño is all about. Our faith is not just a personal devotion. This is not just about me, about my needs, about my family. More than this, our devotion is a devotion with other people
in a community of faith. This is the reason why we walk with Santo Niño together. We sing and dance with the Santo Niño together. We celebrate with Him together. It is because first and foremost, He chose to be with us and to be one of us. It is because kay Santo Niño kita usara. In Santo Niño, we are one. And so, my dear brothers and sisters, as we continue our Novena Masses and our Eucharistic celebration karong hapuna, let us pray that knowing that we are one in spite of our differences, matagaan unta kita og grasya sa kahayag ug sa kadasig nga atong makita nga ang kasakit sa uban kasakit usab nato ug hinaut unta ang atong kalipay mahimong kalipay usab sa uban. Kini tungod kay sa atong pagkabinunyagan kabahin nato ang matag-usa sa atong kaugalingon, kay kitang tanan, usab, mga pinalangga nga anak sa atong Diyos. Amen. Manindog kitang tanan, og atong ipadayag atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o kilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo nga adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa dihang ang Ginoong Hesus mihawas gikan sa tubig sa Jordan, ang Espiritu sa Dios mikunsad kaniya daw sa lampati, ug ang atong tingog sa Amahan miila kaniya ingon nga iyang pinalanggan anak. Isip mga anak sa Dios, pinaagi sa bunyag, ihiusa nato ang atong mga pag-ampo ngadto kang Kristo, ang ulo sa simbahan. Diha sa kalinaw mag-ampo kita, Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang simbahan ug ang iyang mga pangulo may sugon nga nagmantala sa katahom sa atong Kristohanong pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagtuon o pagpamalandong sa mga misteryo sa atong katolikanhong pagtuo, magpabilin kitang matinud-anon sa mga saad sa atong bunyag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kanunay unta kita nga magpuyo diha sa kalinaw ni Kristo,
og dili magpihig og manlupig sa atong isig kataw, magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari o sa pagkareliyoso, labi na sa order ni San Agustin, magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimot unta sa Dios, nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamumot, ngadto sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, makabaton og kahupayan, pinaagi sa tabang sa atong mahatag kanila, magampo kita sa Ginoo. Nga blihan unta ang gingharian sa langit, alang sa mga igsuon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, kaloy kami. Mahigugmaong Dios, imong kabubuton nga maluwas ang tanang katawhan ug mahibalo sa imong kamatuoran. Tabangi kami sa pagkamatinud-anon sa imong tawag, dinhi kanamo, isip imong mga anak, ug sa pagkaplag ug kalipay diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ng inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himua nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo, dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi ni ining katingalahan nga mga misteryo. Gipasabot mo didto sa Jordan ang bag-ong bunyag. Aron tungod sa tingog nga gikan sa langit, katuuhan ka nga ang imong pulong nagpuyo uban kanamo, og pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati. Gidihugan mo si Kristo ang imong sulugoon, aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kabing giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Dumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Agustin, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo nga nata sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw, tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. O karon atong ipakita ang atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo, Ginoo, nga pasayloon mo unta kami. Kami nga namati nga matuuhon sa imong bugtong anak, pagatawgon ug mahimo unta gayud nga iyang mga anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis uyamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakatawo ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maiisip. Pasaylo ang akong mga kasaypanan o kaayo nga walay sama. Hayagi og liguna ang akong galamhan, aron sa pag-alagad kanimo ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman nako kining akong saad, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon uyamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan, ug nagsimba kanimo matuod nga Dios. Sa dakong pagpakaubos, nagadaig ug nagaampo ako kanimo, nga tagan ako sa imong grasya ug ang gipangayo ko ni ining nobena. Kung mahig-angay sa imong kabubuton ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikatulong adlaw pangamuyo. O Jesus nga matamis uyamot, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, gilandagan mo ang ilang hunahuna, aron ilhon nila ang imong pagkadiyos. Nagasimba ako kanimo, uban sa halangdon nga kapunungan sa mga prinsipados, nga gitugyan mo sa pagbantay sa mga gingharian, aron ilhon nila nga ikaw ra ang Dios nga matuod. Nangamuyo ako kanimo, nga pag-usahon mo ang tanang mga katawhan sa katilingban sa mga Kristiyanos, ug tagaan mo kami, Ginoong Santo Niño, sa hingpit nga pagtuman sa mga tuluhuan, aron sa among pagkamatay, hiaguman namo ang imong gingharian sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayuon ni Senyor Santo Niño, nga dunggo ng atong mga pag-ampo ug mga petisyon ni ining Eukaristikanhong selebrasyon. Magampo kita. O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma, nagluhod ako ug nagasimba karon sa imong kamahalan, ug nagaampo kanimo, nga itugot mo ang panagdait ug panaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes ug ang mga sismatikos, aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon, papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila, ug hatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daigon og sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus.
Palihog, manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay pahibalo og mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasingkasing og mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa hapon, misa nobina niining ikatulong adlaw sa nobinaryo. Sa Mass og pilgrim sponsors, praying communities, Flores of the Day, sa atong Sword and Fire Charismatic Choir, tanang volunteers, og sa tanang mga bisita og dibuto nga mitambong og misunod sa social media karon. Sa kanila og kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonsilibrar ni ining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong Mass Presider ug Homilist. Siya mao ang direktor sa Santo Niño Spirituality Center, Tulo-Tulo, Consolacion, Cebu. Siya si Reverend Father Williner Jack E. Luna, OSA. Laing masipang pakpak. Ug labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Diyos nga Batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Masipang pakpak ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat o palihog manindog para sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon. Magampo kita. Amahan sa langit, nagadayeg kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyoni kining mga kahimanan sa debosyon ug tudloi kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pagampo. Himo a Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Hesukristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pagayoon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manalipod unta og manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Maggiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ang atong mga kabataan. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa, inubanan sa iyang gugma. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon, ug bansaya ang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Dios. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!